Masakiton nga lola nga nagpuyo sa hilit nga lugar sa Kidapawan City. Gi-rescue sa 911 medical team sa syudad pinaagi sa paggamit og kangga. Ani report. Bisan og konektado na ang kasagarang kalsada ug high-tech nga komunikasyon, aduna gihapoy mga lugar nga wala gihapon makaabot ang serbisyo sa gobyerno. Susama na lamang niining tigulang nga gi-rescue sa 911 Kidapawan City Emergency Medical Services. Tungod suok ang barangay Kalaisan ug walay maayong agianan, dili makasulod ang ambulansya. Gipalingkod na lamang ang masakiton nga lola sa sofa nga gikarga sa kangga ug giguyod sa kabaw sa lapok ug liko-liko nga agianan. So magkuha ang kaming pasyente, pero dire may nag-agi. May mga higayon usab nga mutabok pa kini og sapa ug mubaktas og pipila ka kilometro una makaabot ang serbisyo sa gobyerno. So ang ginawa natin para hindi magkakaroon ng physical contact yung ating mga responding crew at saka yung patient. So gumawa tayo ng mga improvise, yung mga pwede nating gawin in the community. Sa kasamtangan, adunay 36 nga personahe ang Kidapawan City Emergency Medical Services nga nakigbatok sa COVID-19 pandemic sa syudad. Naka-bubble development usab ang ilang personahe. Katunga niini ang 14 days nga straight duty sa usa ka bulan. Kapag na-text nila yung kanilang mga emergencies doon sa hotline natin sa 911 o na itatawag nila, napupuntahan talaga natin. Yun lang, ang mga medyo kunting kahirapan dahil siyempre kapag nasa bundok talaga yung bahay nila, hindi siyempre walang daanan ng sasakyan. So mapipilitan talagang lakarin. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.